itong gitagbo sa iyang taga-suporta ug mga kaalyado sa politika ang pag-abot ni Vice Presidential Bet ug Davao City Mayor Sara Duterte Carpio sa Dapitan City. Kauban sab niya ang aktor nga si Ruben Padilla, kinsa magpapili karon pagka-senador. Libuan sa mga tawo ang naghulat aron maminaw sa mga plano sa mayor kung ugaling mapili kining Vice Presidente sa nasud. Sumala ni Mayor Sara, buot niya mabalik ang nasinating kalambuan sa nasud una pa miabot ang pandemya. Buot sab niyang abrihan pagbalik ang ekonomiya aron mabalik ang mga nawalang trabaho tungod sa pagpatuman sa mga lockdowns. Kinahanglan ang mga mapili nga leaders birahon nila ang tibuok nasod towards one direction, and that is the direction of tuloy-tuloy na kaunlaran o pagpadayon ang kalambuan nga nasinati nato bago nagsugod ang pandemya. Kinahanglan magsugod ta sa pag-abli sa ato ang ekonomiya o sa ato ang nasod para mabalik nato ang mga trabaho nga nawala tungod sa mga lockdown sa COVID-19 pandemic. Gawa sa pagpaminaw, buot sab sa mga supporters nga makita sa personal si Mayor Sara ug Robin Padilla ug makapagpa-selfie kung makahigayon. Sama sa magsilingang Rosa ug Jovenir nga migahin og panahon aron mabati ang plataporma sa ilang gipiling kandidato. Wa man makapa-selfie pero nalipay sila nga ilang personal kining nakita. Gigahinan din ako og panahon para amo gyud nga matagbo o makita ang amo ang Vice Presidente uban sa ato ang senador nga si Ruben Padilla. Kita na nato sa iyahang pagkatao nga maayo gid siya o kinahanglan nga ato gyud gasulayan. Ug mahimo siyang Vice Presidente, sigurado mundan at sabot ang atong nasod together with BBM. Giinagurahan sab nila Mayor Sara ug Robin Padilla ang regional headquarters sa gitukod niining partido nga hugpong ng pagbabago sa Dapitan. Gawa sa Dapitan, giinagurahan sab nila ang laing tulo pa ka mga volunteers headquarters sa Dipolog City. Lakip dinhi ang regional headquarters sa grupong Marcos Sara Duterte Alliance kun Masada. Sumala sa grupong Masada, ginabisitahan lang ni Mayor Sara ang mga lugar nga parehong nagasuporta sa iyang katandem nga si presidential candidate ug kanhi senador nga si Ferdinand Marcos Jr. Well, the instruction is very clear no sa amin. It's really the BBM Sara tandem. So yung iba na medyo VP lang, Sara lang, she gave a categorical statement that she cannot be with them as of this time because she believes in BBM. Gikan Zamboanga del Norte, mi padayon sa ilang pagpangampanya ang grupo ni Mayor Sara paingon na sa Pagadian City. Dina Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.